No, kay kini mga bata gipiyal ni sa Ginoo sa ato. Dili ni atoa mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kapaglawom, dili ni atong mga kabataan. Sa Ginoo ni siyang gagipiyal sa atoa, kay gusto sa Ginoo nga kini mga kabataan nga naa sa ato, madala nato ni sa langit nun nga puluyanan. O Diyos nga gamahanan, niya na usab kami Ginoo, naghangyo sa imong trono, kami hangyo sa imong balang espiritu, nga ikaw magapanalangin ka namo. Panalangin niya ang amo mga televiewers, ang amo mga pangulo sa iglesia, ang among pangulo sa union, missions o conferences, ug uban pa o Dios, ikaw magabindisyon niini, uban sa mga kabataan, panalangin niya usab ang among nga nasod, ug uban nga nasod, among gihangyo Ginoo, nga ligunon nimo among pagtuo, pinagi sa among mga pulong nga mapaminawan, ug iusa kami sa imong kaluoy ug grasya ni kagabiyon sa ngalan ni Jesus. Amen. How to help your child obey the happy way. Sao na to ang mga bata nga matabangan na to sila. No, kay kini mga bata gipiyal ni sa Ginoo sa ato. Dili ni atoa mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kapaglawom, dili ni atong mga kabataan. Sa Ginoo ni siyang gagipiyal sa atoa, kay gusto sa Ginoo nga kini mga kabataan nga naa sa ato, madala nato ni sa langit nun nga puluyanan. Mo ni gusto gid sa Ginoo. Panalangin sa gipiyalan og mga kabataan. Ang uban gani, wala gipiyalan mga kaigsunan. Pero nangadap sila, panalangin gihapon, at least ma-express sa usa ka ginikanan ang gugma o matudluan po niya iyang kaugalingon kung unsaon pagpailog, pagpasinsya, gidili, basta-basta ang pag-train sa bata. Gikan yun sa usa ka bulan, hangtod yun nga moabot og 9 months. Then pag human sa 9 months, another na po nga bilar og sakripisyo, tamang gyud nga mudako ang bata nga makalakaw og tamang gyud nga mahuman gyud siya og eskwela. Dili gyud dali mga igsoon ang pag-atiman sa bata tungod kay gikinahanglan gyud ang presensya sa ginikanan both ang amahan og inahan. So ato ning tun-an karon mga igsoon kining ato ning tun-an karon no ang pagtabang sa mga kabataan. Ingon diri sa balaang kasulatan sa Mateo 18:13. And he said, I tell you the truth, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven. Ang Ginoo, gi-illustrate sa Ginoo nga kung dili ta may sama sa mga gagmayng bata, dili gyud ta kasulod sa gingharian sa langit. Namiruan nga reason mga kapaglawom kay ang bata gitawag siya worry-free. Dili gyud na mabalaka ang bata. Kung wala kay bugas, kung wala kay kwarta, walay kabalaka ang bata na. Ang ginikanan na mabalaka kay total dependent yun ang bata ngadto sa ginaan. Disimpod sa tao. Maningon na Ginoo, let not your hearts be troubled. You believe in God. Believe also in me. Ang problema, wala tay believe sa Ginoo. Mas daghan ang kahadlok sa tao kaysa believe sa Ginoo mga kapaglaom. Mao gina ang problema. Mao na ang Ginoo nga kung dili ta may sama sa gagmayng bata, dili ta kasulod singiran sa langit. Nganuman ang pagbati sa bata o sa dagko lahi. Kaya ang bata mga kapaglaom makaigsunan, dili para sa tao nga mudumot, dili pareho sa atuwa nga mudumot, dili para sa atuwa nga ingnon ta nga kung dunay kasuko, bulungtad og tinuig, binulan. Mao na nga magpabilin yapon sa kasing-kasing. Kini mga bata, wala gini sila problema. Basta kay matrain lang ginato kini mga kabataan. Ingon pa sa writings ni Ellen White sa Desires of Ages, when Jesus told the disciples not to forbid the children to come to Him, He was speaking to His followers in all ages. Kaya mga bata man God, sadyang niadto kang Hesus, giabog sa mga disipulo. Kaya dili sila gusto, samukan ba? Naman kay mga tao, mga kapaglaom, mga samukan. No, sa mga bata. Pero alang sa Ginoo, kini mga bata, dili gini maulo mga igsoon. Mga na samtang bata pa, kung ang imong anak mo request nga, ma, pwede ko mukanta? Pakantahan mga igsoon. Kaya basin uroy mo expire na dili na sa ganahan, magsigi kag balibad. Mana kung bata, pinakanindot tudluan kay prisko pagigunahuna. Walay mga problema, tanan nga iyang makita, iyan ang ma-absorb. Mao na bantayanan yung kayo ang usa ka bata, mga igsoon. Mao na nga, ingon ang Ginoo, ipaduol ng mga bata sa ako. Mao na, importante gid ang mga bata mga kaigsunan. Nagaingon diri sa balang kasulatan sa 2 Timothy 3:1, mga kapaglaom ngadto sa 5. Nadri ang alarma sa kalibutan nga atong gipuyan kung dili
Matuna na to ang mga bata. Ningon diri, but mark this, there will be a terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedience to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal. Dili man ka na makapaglaom. Daghan mga bata, kung mga balita lang karon, dili basta-basta. Ngilngig og kuyaw ng kalibutan nga atong gipuyan. Not lovers of the good, trikiros, rash, conceited, lovers of pleasure, rather lovers of God. Having a form of godliness, by denying its power, have nothing to do with such people. Mao ni ang makalilisang nini katapusan nga panahon no, we are now mga kaigsunan in the end of times. Nga diin hapit na mo padayag ang atong Dios nga manuluwas. Nga mubalik si Kristo, mawala na ni tanang mga problema dinis kalibutan. Hatred kining kabalakan na sa atong kasing-kasing. Mao ni nga samtang napata dinhi atong tudluan ang atong mga bata. Kay dili lang ni mga kaigsunan, mga kapaglaom nga ang una-una na to, uman na to og minyo, kay naghisgot naman tawag about sa gugma, naghisgot tag how to make the righteous og 3 ways to say I love you. Moabot na sa time kung maminyo na gyud ang couple, normal nga ang una gyud pangandoy sa managtiayon mga igsoon, mao gyud ang kabataan. Dili lang kay igo lang ka mo paanak. Igo lang ka mo kana inutang nga dili nimo human mo paanak imo lang pasagdahan. Kay mahimong badlungon sa katilingban, maangin paging uban. Mao na ang importante nga doon natay pamaagi mga kaigsunan nga matabangan po nato ang ato nga mga kabataan. Ingon sa I love you, steps to motivate children. So doon ay mga steps mga kapaglaom. Before the child is old enough, the reason teach infant to obey. Tudluang ginato di ay. Mana pinakanindot, labi na ang bata nga 1, 2, 3. Mao na siya ang pinakanindot nga matudluan na to sa mga pamaagi nga diin dili gyud niya malimtan mga kaigsunan. Mga kapaglaom. Ingon pa diri, open parents makes these mistakes of allowing the young child to his own way. Usay ginapasagdahan sa ginikanan bisan nakahibalo nga sayop. Bisan nahibalo siya nga ang iyang anak dunay batasan, nakita niya nga dili maayo pero ginatolerate. Kay gigugma kuno niyang anak sayop na mga kapaglaom. Kay maabot nga ang time ikaw gyapon magantos. Pagkahuman dunay consequence gyud kung dili nato atimanon ang iyang behavior. So importante gyud nga maatiman ang iyang behavior. So na kini bitong bata ini katawo mga kapaglaom. Gakumkom niyang bata. Meaning to say nga ang tao gyud sa sinugdanan dalo. Ini kadako na dayon sa bata, maabot na 1 year old, tudluan na dayon nato og kanang gitawag open and close activity. Nga moabli ang kamot, dayon mo close na pud siya. Kay nga naman, ang tao sa tinud-ana ingon pa ni Ellen White, nga ang tao dalo. Nagpuyo tas kalibutan nga mabugnaw og dalo. So unsay gikinahanglan sa iglesia, it is the baptism of the Holy Spirit. Mao na bautismo alang sa ato mga dagko. Kini nga bata matudluan kay presko panginuna. Mura ning computer o laptop nga bagong gipalit. Nga wala pagyoy virus. Kay kung madugay na daghan na kay virus, muluding na mga kapaglaom ang imong laptop, ang imong computer kung nagamit ka, bisan ang cellphone. Kaya nga naman daghan na kayong gipang-save. Pero kini mga bata nga matagaan na to pagtagad sa maayong pangunahuna, nindot kay mga igsoon. Kaya nga naman magamit na on the future sa diyahang mahimo na silang hamtong o makabarog sila sa mga pagsulay silang kinabuhi. Kung kini mga bataan na kanang na training gayod sa mga ginikanan. Ingon din sa Proverbs 22 verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So tudluang yun nato mga kapaglaom. Mga kaigsunan ang mga bata. Number 1, be consistent. A double-minded man is unable all his ways. Namo kay mga ginikanan, mga igsuon, nga nag-promise sa bata, nga for example, maligo, nga karon kaya ang amahan doon appointment, ang asawa, di kabalo mo drive. So ang nitabo, mura mag-disappoint. So ang buhaton, mga igsuon, sa mga ginikanan, kinahanglan, nga ang parent, nga double-minded, magsabot sa amo. Dili po ipakita sa bata. Usa dayon istoryahan ng bata, og pasabton, kung unsay nahitabo, no? Pero kinahanglan matuman gyud pod ang gisaad. Kay kung mga ngadto magsigig saan niya dili tumanon. Makaingon ang bata kini akong mama butbuton man nimo. Abot po ng panahon nga mabutbuton ang imong anak. Simpor kayo sigig pamotbot pero dili nakakabantay makigsunan.
Mao ni importante gyud. Information alang sa mga ginikanan. Kanato nga mga ginikanan, ako ginikanan ko. Mga kapaglaom, doon ako duha ka buok bata, lalaki o babae na nasa high school o isa elementary. Dini sa infancy toddlerhood, 0 to 3 years old. Makita na to, parents should provide a nurturing environment with plenty of love, care, and attention. Importante gini siya mga kapaglaom, mga kaigsunan nga doon natay pag-care o gugma, dayon attention, mabitan ni sa mga worker sa atong organisasyon, doon na duha ka bulan nga live sa mga ginikanan. Kay para gyud nga kanang matudluan o kanang matiman gyud ang bata, dili na to isalig dito sa mga helper. Anyway, back up ra ng helper mga kapaglaw makigsunan. Ang importante ang inahan gyud. Mao na siya. Early childhood, 4 to 6 years old, start to introduce gentle discipline and setting boundaries. Tudluan na to mga bata, dili sala ang paglatigo makapaglaom. Basta kay mapugnanon ka, dili kay napuno ka sa emosyon nga murag galagot na kay ka. Dili na kakapugong, dili na sad maayo, di ba? Kay daghan magunahitabo sa ato sa social media. So kinahanglan nga magsugod na ta og disiplina nining idara mga kapaglaom. Tudluan nato ang ato mga bata pagkaon og gulay. Kay ngano? Na ako'y pagumangkon. Sa una kusog mo kaog kamuti, saging, kapuyo pa mi sa lugar nga dili sa syudad. Pag-abot og syudad kay nakatila og lami, dili na mo kaon mga igsuon og kanang gulay, bisag nay gamay nga kamunggay, bisag sabaw murag lisod gyud kayo tunlon. Pagkalisod mga kaigsunan, importante gyud nga makatunan sa mga bata. Matraining nato. Kay nga naman bata pagani na dili isa mo dako kay dali ra magsakit na kini gagmay nga bata gipang diabetes na. Kay nga naman ginapasagdahan sa ginikanan bata pa ginapainom og mga soft drinks. Na usa pa may kuan mga kapaglaom kani atong tiyan biya wala ba may expose sa adlaw. Nya pa kanon na to og paimnon na to ana mga ilimnon nga makadaot sa ato nga lawas. So dunay pagtudlo. Unya kinahanglan para nga matrain gyud ang mga kabataan, mga igsoon. Mao man nga kitabo karon sa kalibutan. Kini pagkaon nga kini chicken joy, kining burger, french fries, gitawag ni mga junk food mga igsoon, no? Kay mantika ani gabalik-balik, pero anyway normal na siya makakaon man gyud siguro pero ugmao ni gamay pa imong bata, imong tudloan ning unani. I don't think so nga dili siya maanad. Kay once nga ang bata makatila og lami, pagtagaan ni mo na gulay nga walay lami, nga giasinan na nimo, dili gyud na makaon. Dili gyud na makaon, magkarambula gyud mo na mga igsoon. Mas may panadaan patilawon nimo og walay lami kay once nga kanang maanad siya, talagsa makakaon panalagsa siguro mga igsoon. Naman po tay mga pagkaon nga susama ni nga mga vegetarian, nga mga burger. So pwede ra ang amahan o ginahan may maghimo nini para safe ang maong bata. Paimnon nimo og soya milk. Abi niya mga igsoon, ang kanang bata dili man na pwede paimnon og coke, pero nayuban kakita ako nga manginom og coke mga bata. Mga soft drinks. Unya kining soya milk, kay kining soya milk tambal gini ug makatabang po ni sa calcium sa bata kay mao na yang gikinhanglan. Dayon ang ato mga bata, kami mga kapaglaom, ako nagdugay man ko nag-canvas sa una as a literature evangelist. Nagkuha gyud ni Bible story. Importante kay sa panimalay ning Bible story nga kada gabi matudluan nato ang mga bata nining story may tungod sa Biblia. Nindot kay mga pictures. Nindot ni sa makaigsunan. Mao na nga usahay murag nagkanbas ko sa Cebu. Dunay usa ka tawo nga akong ikanbasan na ni kuha siya duha ka seat. Niagi ang silingan ningon siya nga, "Oy sister, palit ani." Siya dili ko ana kay computer ako. Ningon ang maong tawo nga dili Adventist. Isa ayaw ng computer kay doon na virus. Kini kay walay virus. Tinuod mga igsoon. Yadto siya usa day mong gipalit kining usa ka seat nga Bible story og isa ka seat nga Alpha and Omega. Siya kana pod ako adong 4 ka seat mga kaigsunan. Mga kapaglaw miyang gi-order. Mao na nindot kay walay virus ning Bible story. Kung diri ta sa computer, number 1 nga madaot atong mata. Number 2, hotdo na atong time, pero wa kay makuha. Lingaw-lingaw ra gyud mga kapaglaw mo na bantayanan gyud kayo ang ato mga bata. Sunod,
Usahay di ta kabantay ang atong mga bata mo ni uso sa karaan nga panahon. Ako kaagi ko ani. Lunito ni mong dunggan dili ni sa mao ang pagdisiplina sa bata. Sa mga teacher sa una labayon og eraser. So dili maayo mga kapaglaom. Mo pay matangkag na daan ang dunggan sa bata. Ni samot pagyud kay kada suko sa inahan luniton. Mao may sagaran sa una usay hapakon. Tamparuson mga kapaglaom. Mana ang bata bitaw nga sige ingunani mudumot siya sa ginikanan. Maabot ang panahon nga ang uban gani mulayas pa. Kaya nga naman, naasa sing kasing-kasing nga yung inahan o gamahan, wala, may gugma siya. So, importante makaigsunan, mga kapaglaom nga gugma yun ang mga patigbabaw. Dini bitaw, ingunani nga style mga igsoon, kung mo disiplina mo mga bata, ingunani. So, ang kamot pundo gini, dili pwede nga daghan kay ka o seto, tudloon pa nimo. Kaya ang bata, normal lang nga istorya ni mo na. Kaya ang bata mga igsoon, mga kapaglaom, dili na ginaangay singgita ni mo kay ang hiring na kusog pagkayaw kay wala pa nay dili pa rin na sa mga idaran nga nanay tulo nga bungaw-bungaw, bungol-bungol, baho-baho. Pero kani mga bata, trisko pagig kayo mga igsoon. Ang unahuna niini. Mao nang dili gid kaangay mabalaka niini mga bata. Istoryahon lang kini mong tarong makasabot na gina sila. Number 2, develop a love relationship. Importante sa panimalay ang gugma nga mo'y mubugkos diha sa panimalay kay malipayon ang panimalay makaigsunan. Nabiti kanta nga, when God is in the family, love is always there. So nindot kay mga igsoon, kung naa si Kristo sa atong panimalay, tiliwala na to, ang gugma na agyod. 100%. Sa middle childhood mga igsoon, 7 to 10 years old, ingon din encourage responsibility and accountability, reduce sparing father, focusing on teaching life skills and values. Dili na kita mubunal kay kini idara, makasabot na ni sila. Tudluan na to unsaon pagluto. Tudluan na to sila unsaon paghugas og plato, paglaba. Pero ayahay kay karon ang mga bata. Kay kami sa una, sa mga nataw ko sa na diri na ko nataw makigsunan dapit sa mga 80s. Magsagob, lagyo kayo. Tabay pa sa una, pero karon hayahay na kayo. Ang mga bata karon grabe naging kayo kapinalangga sa mga ginikanan. Labi na itong ginikanan nga niagib kalisod. Pinalangga kay anak pero dili but pasabot nga dili po nato sila tudluan. So atong i-reduce ang pagbunal, tudluan nato sila sa mga skills nga angay para atos makita nato og mga values mga igsoon, no, para nga matraining gid sila. So what should be the motivate for the child's obedience? Some children obey through fear, mahadlok. Manang uban mga bata mosunod kay mahadlok. Isu kay nga amahan, hadlok. Sibat ang mga kapaglaom, hadlok ang bata. Mao na nga dili maayo, labi na kung masuko ka, tutudlo ng mga anak, inikadako. Ako, nag-eskwela ko sa MBC. Kanang MBC, Mountain View College, mga kapaglaw, makiksunan, 13 daghan na estudyante. Nyagador man ko, klase-klase lang yung kiniya sa mga bata. Mao na, dipindi po na kung unsa ang ilang pagtubo. Nagi bata po nga, imo mga rumit usay, nga mga busi kayo, nga bisig panugo. Katong nga itoy kayo, pang laparuhon, di mo sugot, patik out ito sa cafeteria. Mao na nga sa mga ginikanan, kinalan, tudluan na to. Nga, kanang dili, mahadlok ang ato mga bata sa atoa. Usay, nindot mga igsoon. Others obey because of love. Nindot tong gugma. Kaya ang bata, kung maabot ka, mahinangop siya mga igsoon. Pero ang bata, nahadlok sa amahan o ginahan. Kung naigimo na diha sa balay, o sa baka, mudaga na, mahadlok man. Pero nindot tong maabot ka sa balay, maningop ang bata, mugako sa imuha, magulat o unsay imong dala mga igsoon. Ganahan na muli ang bata, anak, labi na kung ikaw mapalanggaon ka sa imuhang anak, mga kaigsuunan. Kaya ang bata ang mahadlok si mga, tagdugay na muli. To these children, the presence or absence of the parents is a significant factor. A child can obey the rules without having a loving relationship with the parents. Sa ato pa mga kapaglaom, pwede ang bata musunod, bisag wala sa nigugma si mga, tungod kay nahadlok raman siya. On the other hand, if there is a love relationship, the child will eventually respect the rules. Morespeto gin ang bata. Kining bata, kung matudluan nimo mga igsoon, mga kapaglaom, morespeto gin siya tungod kay imo mang na training. Dili gyud po ka magmahay kay dili siya mahimong labad sa katilingban ug diha sa eskwelahan. Ingon sa Ephesians 6:4, Fathers, do not provoke your children to anger by the way you treat them. Rather, bring them up with the discipline and instructions that comes from the Lord. Importante, mga ginikanan o ginanan, usahay magod, kining ginikanan. Munguta na ang bata o sigbalik-balik o kuan, masuko na ginahan. Masuko na mahigson.
ang amahan o ginahan, ayaw tuguti nga masuko po ng inyong anak. Usay palaguto ninyo yung anak nga wala sa igong rason. So ayaw mga kapaglaw makaigsunan. Kaya mao na hinungdan nga dunay pagdumot, magsugdan na gani na mga igsoon, ang bata doon na pagbati singkasing-kasing, maglagot na siya madugay sa iyang ginikanan. O, mao na siya ilikayan, tambag ni Apostol Pablo. So, importante yun makaigsunan, no? Kanang mga bata nga matraining. Kami sa una, dito minipuyo, kay akong lolo sa una, taga-Dumingag, akong lolo isog kayo, doon ay latigo nga taas kay tanan. Saka amig buongon, pag saka na mo buong, nangaw ito, suko kay siya, kay ganong ikat-kat na mong buongon, nga di mo ito'y pakaon. Ipamplantig minyaw kahoy, dagan ko, may gani, kay nakahupo ko may igsoon. Akong manghod, kay nagkaog buongon ito doon sa, manghod akong lalaki, kay nagkaog buongon ito sa tunaan. Gatalikod man, agi, latigo lag, kalit, perting dagan sa manghod. Mao na mga kaigsunan, usay, dili takasabot ba? Anong iso mo kayo man takasabot ng ngaon may bungon? Pero before pa namatay ang akong apuhan may igsoon, sa usamis ko nag-eskwela, drive og motor mahapon, akong ginatagaan og pan. Pero sa una, galagot ko. Pero nawala ra po nadugay mga igsoon. Mao na hinungdan usahay. Labi na sa mga ginikanan, nga dili matudluan ang ato mga kabataan. Kay maabot yun ang panahon nga mudumot sila, kung dili nato sila tabangan. So tabangan nato mga igsoon. Mao na, nindot kay ang pamilya, nga kumulantaw og TV na ang mama o papa. Kay matudluan sa ginikanan kung usay angay, kung naay mga dili maayo. Diba? Parental guidance mga igsoon, importante kani siya. Kay kung sila ra. Mao na, kabantay ka sa mga bata karon kung sila ra, delikado kayo. Kay dili ka kabantay, nga dili na day mao. Ang ilang ginalantaw, unya makadaot silang utok sa ingon ana nga pangidaron, delikado kung dili nato magiyahan. So importante yun nga mahibalo sila. Ingon ni Blanc kasulatan sa Proverbs 13:24, kadtong nagahawid sa iyang bunal, nagadumot sa iyang anak, apan kadtong nahagugma kaniya, magakastigo kaniya sa matag adlaw. Ang pagbunal mga kaigsunan dili sayop. Ayaw po pagbunal katong dagko kayong binugha, palwa. Nga bisag unsa na lang imo magunitan mo, hapak nimo dito sa imong anak. Pagkauman maluoy na po ka kay dagko na kay glabhag, manambal na po ka pagkauman mga igsoon. Kanang latigo lang nga igo makahinuklog, kay kanang bata may igsoon, dili na angay bunalan katong dagko. Ma-feel na niya kanang bunalan ginagmay. Ako sa una kaagay mo kog bunal kay yung papa manglatigo man gyud. Pero sikreto na ko sa una latiguhon ko para di kay sakit, kay sakit-sakit mong bunal kong papa, butangan akong karton akong lubot para di kayo halata. Inigsungog na po na ako sa magulang manghod, latiguhon na po otro. Pero dili ni siya makadaot sa bata mga igsoon. Gani, makatabang ni siya, pero kanang bunal nga igo lang pahinumdom. Dili itong bunal nga bakos, nga ang bakos, katong ulo mo ihapak ni mo. Pastilan, kadelikado kay may igsoon. Mauna nga ang bata, muribildi na hinoon. Instead nga mong ibunalan. Ang pag-train sa bata, dili na tayo unaw, bakit liabon man. Kahab, say kumuton pang naong. Kita nga mga ginikanan usay, tungod sa atong kalagot, murag mawadaan taog kanang kanang pasensya. Yan, naabot sa time nga murag naglain na imong ginhawa. Burido pa imong utok kay wa kay kwarta. Iabot pag imong anak nga nabadlong unsa nakabuak ba ka diya? Wala. Kumbati rin man sa among balay mga igsoon. Basta man sa Ginoo, pag nay mabuak wala gyud dahan istorya hipuson ra. Mana gusto ka dili mabuak imong plato, imong baso, palit kay plastic. Kay para walay problema. Okay, so family worship importante ni siya. Nga doon na tayo worship, ang mga bata, may balo. Kaya ako gani usay, magbiyahe, malikalimot ko og ampo. Padulong nga to, mag-ampo. Inig abot kay malimta na to usay. Mingon akong bata, oy, ampo sa dade. So ampo ta maigsoon. Mao na nga kini mga bata, kung matrain yun nato sila, wala agi problema makaigsunan. Kay sila pa ang mahimo nato nga panalangin diha sulod sa panimalay. No? Mao na ang mga ginikanan, kinahanglan mahimo pong higala sa ato mga anak. Maningon diri, number 3, program some commands. Kung mahimo, doon na may program sa balay. Akong misis, may gahimo og program para nga sila nalay mutultol. Kaya usay, di magani gyapon mutultol, bisan og naay program. It is wise to give the children the time to obey. So kung doon ay, ingnon mo, okay, mauni mo schedule. Schedule mga kapaglaom. Ngay mong bata, mulanta og television, 30 minutes. Mulanta og cellphone, pila ka minuto. Dili kay murag, 3 ka oras, 4 ka oras, nga 2 oras sa cellphone. Number 1, init ang cellphone, kamot anak, ga-vibrate. Then ang mata, mao na madaot dayon.
So butangan nato schedule nga matraining. Actually dali na gyud istorya ng mga bata. Wala gyud problema pero kung ginatolerate na ginato mga igsoon, diha na kita magsuffer nga naanad na sila kay ikaw na may andiro nila may igsoon. Mao gyud na ilisod, bantayan nato na ingon nga maginikanan. Ingon diri offer a parallel alternative sometimes. A loving parents does not only requires obedience, he also enables the child to obey and reward child when he or she obeys. So doon na po tayo reward mga kapaglaom nga ihatag na to sa mga bata kung trabaho po sila. Parang at least na lang po mahatag matagkwarta. Pero mas malipay po nga ang bata makatrabaho kay advice po ni makaigsunan ni Martin Buro nga na po tayo ihatag nga reward para sa ilaha. Ako bitaw magpaibot kung uban ganyan mo ko uban maigsoon. Kung mga bata tag 5 pesos ang isa o di paspasan na lang ibot kay tag 5 pesos ang isa god. Kaya magsalig na ba sila kung tagaan o ganimo, di na maghago. So mas may itong mga kapaglaom nga ma-exercise po nila ang ilahang kaugalingon pinagi sa mga buluhaton sa balay. Nga matabangan po nato sila. Na, importante na magkaigsunan. So kung gisaaran mo sila nga human sa ilang trabaho, panilhig, panglampaso, marwa naman kay lampaso, manglimpyo sa balay, usa pa kay buluhaton diha mga kapaglaom, isaaran nimo nga isuro nimo to sa resort, beach, o dito sa playground, ganahan na sila na. Mao na ang ganahan sa mga bata. Mao na kami magbiyahe, dahil mga playground, ihapit yun ang mga bata. Education of children, mga kapaglaom. Children should be so educated that will emphasize with the AIDS and affected, will seek to alleviate the sufferings of the poor and distressed. So, tudluan na to mga bata, ayaw pagpaasip mga kaigsunan, nga naagig ka. Ipakita sa mga bata nga kung wala ka, wala gyud. Kay ang bata mo kung maanad nga na kay kwarta, delikado na. Di na siya ganahan kung musuy-suroy mo, ang dili mapalit niya. Kung dili ni mo mapalit niyang gusto, mag-wild. So punishment versus discipline, a crucial difference. So imagine ni mong bata, nakayabo. So mas maayo nga dili punishment, kung dili disiplinahon lang ni mo makaigsunan, tudluan ni mo siya kung saon nga pag-amping. So sa teenage mga kapaglaom, 11 to 18, gubintaha na ni, kaya dili na kayo problema. Basta kay humana ka sa imuhang pagbuhat, niadto mga edad nga gagmay pa, establish clear rules and consequences, imo lang istoryan, encourage independence and self-reliance, minimizing nga pagbunal instead of offering guidance and support of needed. So importante ni siya, mga igsoon, no? Ingon pa din sa Testimonies Volume 1, children of 8, 10, or 12 years are old enough to be addressed on the subjects of personal religion. Matudluan na to sila. So do not teach your children with reference some future period when they shall be old enough to repent and believe the truth. Kung Ellen White, mas may matudluan daan ng mga bata. Mga mga bata, nag-edad pala 11, gibatismuhan na. Kaya naman, gitudluan, gibabustadihan. At least ilang desisyon makaigsunan, hindi man pugnan. Kay kaluwasan man na, di man taangay mabalakay kay kaluwasan. Karon nga kalibutan, nga itong ipuyan, daghan na kayong mga gadget. Ang mga bata, kung matolerate na to, mapasagdahan na to makaigsunan, delikado gid kayo. Mao na nga ato gyud ampingan og bantayan ang ato mga kabataan. Children must be taught how to think. Mana tununaw nga una-una gid sila ni uban mga bata tapulan gid kay tanan. Mana tudluan ginato ni sila aron nga dili gyud mahimong badlungon. Nay salida kani nga bunso sa taga Cebu, bata pa siya na priso kay sige siya pangawat tungod kay ang iyang ginikanan wala magatiman sila ha. Mahimo gyud maabot gyud niya mga bata kun dili gyud matiman mga igsoon. Ingon diri sa Proverbs 20:26, atong ibasagin na train up a child in the way he should go. When he is old, he will not depart from it. Mao na nga nindot kayo sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach ug Abednego makiigsunan ilang pagtuo na training sila diha sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Sa diyang niabot sa dito sa yuta sa Babylonia. Nagingon diri ang Daniel 3:17-18, if this is case our God, ingon pa niya kay gitagaan sila kuan sa hari nga wala sila mohapa sa mga estatwa yung nahari, tagaan mo na kong chance. Aron nga mo hapa mo. Inigtingog strumpita, hapa mo. Pero kinintulog ka mga batanon, wala agad mo hapa. Bisa gitagaan pag chance. Ingon pa nila, if that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. And He will deliver us from your hand, O King. But if known, let it be known to you, O King, that we do not serve your gods, nor will we worship the gold image which you have set up. Kuyaw kayo ni mga batanon, mga igsoon, once nga mahimong maligo na ilang pagtuo, ang ilang pagtulunan diha sa pulong sa Ginoo, mubarog yun sila sa pagsulay, bisang wala pa ilang ginikanan.
Then Nebuchadnezzar was furious, suko kayo, ni Shadrach, Meshach, ug Abednego. Nausab ang iyang kiniya, he ordered the furnace heated 7 times hotter. Ni command siya sa mga sundalo nga makusgan nga isugnod kining maong mga batan-on mga kaigsunan. Tungod kay wala mo sunod sa iya nga sugo, hari bisya. Sa verse 3 sa Daniel, he answered and said, but I see 4 men unbound. Sa diyang giitsa sila dito. But I see 4 men unbound walking in the midst of the fire, and they are not hurt, and the appearance of the fourth is like a son of God's. Grabe mga kapaglaom na sinati, nakita, on the spot. Mao to'y gitawag nga kanang on the spot nga conversation o Bible study ni Haring Nebuchadnezzar mga igsoon. Nga din, tuluray ang giitsa dito sa linaw kalayo apan na himong upat o ang isa na isama sa dagway sa anak sa Dios mga kaigsunan. Dili basta-basta. Kun kita ang ato makabataan, mamold na to diya sa pagtulunan sa Ginoo. 13:28, Nebuchadnezzar answered and said, blessed be the God of Shadrach and Meshach and Abednego, who has sent his angel and delivered servants who trusted in him and set aside the king's command and yielded up their bodies rather than serve and worship any God except their own God. Kita ni mo na kung usa ang klase sa pagtuon ini mga batanon. Sa dihang nahimo sila nga captive dito sa Babylonia tungod kang ilang pagtuo mga kapaglaw makigsunan. Rooted and grounded in the Word of God. Kung ato makabataan, mga kapaglaw, makigsunan, rooted, natudluan na to sa pulong sa Ginoo, tudluan na to itong bata sa pagbasa og Biblia, pagtuon sa pulong sa Ginoo, aron kay mao nilang hinagiban, nga mahimo sang dagko, dili gyud sila mo depart diya sa Ginoo makigsunan. Importante gini nga grounded sa pulong sa Ginoo. Mao ni mga kapaglaw, makigsunan, gikinahanglan ang rooted, grounded diha sa gugma. Ang Dios ni gugma kanatong tanan, kita nga maginikanan og sa mga kabataan. Gusto sa Ginoo nga inigbalik niya kini mga kabataan nga gipiya sa ato. Madala na to ngadto sa langit nun nga puluyanan makaigsunan. Magkayo sa tata o niya, naa dito ang Dios nga may gugmaon kanato. Naa dito ang Dios nga maluluyon. Ug naa dito ang Dios makaigsunan nga diin maoy nahigugma kanato bisan makasasala patini iyat ang gipakamatyan. Ug naa dito ang Dios makaigsunan nga maghatag sa ato kinabuhi nga wala nay kamatayon. Akong buhing paglaom nini nga kagabiyon mga kapaglaom makaigsunan nga nagalantaw karon. Aniya ta sa katapusan ng mga adlaw. Tabangan nato ang ato mga kabataan ug labaw sa tanan kita ang mahimong ehemplo kay ang bata kun usay makita iyan ang sundugon. Mao na nga bantayanan kayo ang mga kabataan nato, wisalot sa tanan nga mga parents nga may pagkatima ng mga kabataan magamit sa ministry alang sa buhat sa Ginoo. Malipay ang Dios nga maglantaw sa pamilya nga malipayon nga nagkayusa nga naa ang gugma sulod sa panimalay. Nining kagabiyon atong iyampo atong mga kabataan makigsunan. Ilabi na atong mga bata nga din dunay mga problema sa ilang mga ginikanan. Ilabi na ang uban mga kaigsunan nga wala maatiman sa ginikanan. Ato pud silang iyampo ug ato pud silang tabangan. Nining kagabiyon ako mong dalon atong humanon ang atong topiko pinaagi sa atong pagampo. Magampo ta mga igsoon. Salamat kay Ginoo sa kinabuhi nga imong gihatag. Salamat kayo sa mensahe nga among nabatnan nining kagabion. Salamat kayo Dios sa imong dako nga gugma. Bisan tuod kami dili unta angayan Ginoo nga higugmaon ug dili unta angayan pakamatyan. Pero salamat kayo Dios nga pinaagi sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus imong gipadala dinis kalibutan nga nagpakatao, nagpakamatay ug nabanhaw sa Ginoo karon siya ang among nagahimong pataliwala nga ri kanamo. Tabangi o Dios ang mga ginikanan. Gadunay mga problema sa mga kabataan. Tabangi usa mga kabataan Ginoo nga mahimo silang mamatuto ngadto sa dalan sa pagkamatarong nga inigbalik nimo Dios. Kaming tanan nga nagulat sa imong ikaduhang pagbalik. Makapuyo na ng langitnon nga puluyanan nga imong giandam. Salamat nining tanan ug salamat sa sabalang espiritu. Among itugyan o Dios sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen.